Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamda sakirin wa azkuruka dzikra zakirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ayyuhal muslimun, inna Allah subhanahu wa ta'ala bayyana lana fi mahkam kitabih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu baghtatan wal qabru sunduqul amal, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayadna sumpatan tanua bendir guden tanu sangka ya kagagawi na gyang gotua mi pagusay gyang gotua pagariakan alim asi alim besar di Balawag. Nainu ka ayan yun mambu kita terus tentang aya pedagwan tanu nana kena ubo na makatembang. Ayat na kapian yan nagyang kutua di ikapaka gaganapa agyang kutua pamana mga sabut tanu. Agyang kaya di tanu si dinggulaulaan na isa kabubaloy niya na limu na miya pa ka inang kayan supisya katawan rakita no si isagyang kaya upamana kapatay. Yaman nagyang kaya kapatay mga pagariya na inad na si isang kutuwa upamana pagtaw balilipatan. Kagiyagyang kutuwa upamana pagtaw balilipatan na inurun inad nagyang kutuwa upamana kapatay. Kaanan lalayo na giyang kutuwa kapupakatadmiran. Giyang kaya manusia na si ikinwasang kutuwa mansyian. Ayam ana mansyian na balilipatan. So manusia na inubituan sa manusia kakagya balilipatan na inadino naman buwa giyang kutuwa kapatay. Kaan na pupakatanod sa firmamenti sabab ko kabubaluin niya na balilipatan. Yang utwa katiru Allah Ta'ala ay naluitan no kagiya makampat. Sa kiya pakatukawan yan, si iku miya maratiya sa tigiya na hais kanua miya maratiya na kalak nius Allah Ta'ala sa titu-titu akalak. Sa uba kanu matigwal larauta akapatay sa di kanu makapaparatiya. Sama na inagyang kaya katiru Allah Ta'ala na miya baluya iya ikhtiar o di na warning ko pisa katawan na uba kanura uta akapatay sa di kanu makasusundong sa tarutup akasilim butawan sa kabaya wallahu ta'ala. Na nakagya di tanu katawan wa anday oras na gumasa apulimpusan o kawyag-uyag tanu sangka iya dunia. Antay mataur. Dapat tanu kasangka pa na kapakaya itawag tanu sa ikwallah. Dapat tanu mga kasangka pa na kapakaya imbitira itanu sumalakul maut at terun tanurun udi na isa tanurun ay lamba akaw yaguyag tanu sangka ya dunia. Uy. Api agi nga mga ruji-ruji rami amang ibaguna di rumpan perauta. Uy. Na aya dinami tuturo agi ang kutua katiru Allah Ta'ala. Na umani isa na sulamba akaw yaguyagyan na midas liyan sa panamar nagupanaguntaman. Iayaw pa man na kandili makutan yan na andaman na kapakapani mo yan kapakandili makutian sa amal amapya amipakawitian si isagyang kuto pa ma na kapatay niyan ipakawitian si ikwallahu ta'ala. Yang kuto katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinaluitanu atigiyan na al-mautu bagtatan. Suwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukapatay na panakaw
Akapu pekataling umanian ako pisa katawan sada aba pekatukawa. Kenau baka pesurati. Kenau baka bagay sa schedule kata ya kisu kata ya kapatay nga. Kagiang kaya kapatay na bagsatan. Ayamana niya na panakawa kapu pekataling umanian ako mga ba ya gusto mga datu. Na tamang pan ako mga wata na gusto mga kanguda na tamang ko mga lokos. Na palaya din na panakawa kapu pekataling umuna giyang kaya kapatay. Wal kabru sundukul amal na swatiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga kubur na sana may pupundo sa mga amal. Languan niyang galabakatan wa amal sa isagyang kaya dunia sa ikukawiyag-wiyag tanu na pala-pala ito tumipupundo sa ngot o pamana mga kubur tanu. Naisi na kurang kapamimikiran akatawan ka din na si iku uriano kan deke ka ku kera sarasain ka na adna derpaan deke na kanadang kandeli makuti sa luto ka ama mataling umangkaw na si iku uriano kan deke ka na ya mana deke itanu na sumanga kubur tanu yinan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini isa uno mga sahaba wanto na uno ni petero na mapantasyakan Antung na ununi petero na malatu si kapamimikiran. Na ayah ini sembagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigiya na alqaisu mandana nafsahu wa amila ba'da mautihi. Ayah tigiya na petero muslim mapantasyakan na giyang kutua tau amiakan delimakut magamal sa simba amapia sa ikudan niyang penakapatay nagukyapri para duanian sa amal ang mga pipya agyang kuto pama na kuburian. Ji petero na tao ama pantasyakal agyang kaya inaluy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kaya kapatay na dia ikakon. Kau pa makabot na ikakul abari di maako lagi yang kaya kapatay na ditapasin matay. Maluniyo kuno pamana perugu-rugu daw ba maakola. Bari di maparwag yang kaya buk na di pumakaputi. Bari di maako lagi yang kaya ngipan na di pupangasasapu. Bari di maako lagi yang kaya upamana kubal na di na pupangakakro. Bari di maako la sukanguda na firmamente na sukalokos na di pasin. Maluniyo ko na igisa pamana mga rugudana. Na ino mga daya idi kakul. Na ino tanu dimbagay sa maraya karina sa iku Quran. Kaan tanu kato kawiya ako kukontrolan tanu. Ay manan na makukontrol tanu wallahu ta'ala. Sadika pa nga ako lasang kaayasay. Inaloy wallahu ta'ala sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasulahu amran ayakuna lahum khairatun min amrihim. Kati iso di si ika keakula. Igira adna ini betadu wallahu ta'ala penggulaulaan asugun. Nada din mapatut kumia marati aya amanga datu agu mga bai. Ibagi ang kutu asugun na ini betadu wallahu ta'ala na bayra na kambaya-bayai. Jadi din kapambaya-bayai. Kapambaya-bayai. Ayamanan yan nagyang kaya kapatay na dia ika paru ibatan akula kakagiya suku na wallahu ta'ala mapenggulaw la naso kalukas na saka mo tumamua di kakul kakagiya lagi di dinu di kakakula ko kapatay naso ka pumakaputi ubuk na lagi di dinanan mambu di dinanan kakul kau pamakaisa buo kakul si na kapakaya makulatan usang kaya kapatay nakaji dia ika akul inuk mana ikut nang kaya kapatay lagi dia ubah pihak kata-kata kau. Lagi dua semanga tahun na igira amian nagira nang kaya kapatay. Na laboro nagira amalo kangudaan. Kaya di matir mga tahun na inwari siya kiyo to. Amia kapia pilawas. Inwari siya kiyo to amanguda. Ino mga deri siya kiyo to inutupatay. Na lagi dua pihak kama mas amiaw lola. Akan na ubah kalalayami. Sabapat na iku kiunod, agyang ko to abasa, aso manusia na balilipatan. Nalagi do ba niya nakalilipati ang kaya kapatay na di ikapalaguyan na makapalapalatan uron din na pakawkit. Lagi dang uta katiro agyang uta gurutan. Na magaytan usaw pa man apakaisa si iku agama. Hayaw to apakaisa na inutan waya agutan o pupumatay.
Pakai si ini si iku Islam. Ino tanu aya agu tanu pematay. Na upama kabatan din na pasasendita. Na kepakaiman asenditan tanu suama tanu Adam agu suina tanu Hawa. Ka upama kadasiran na surang sabala uga tigu mga lukas. Na kena manubatan ukida ko surga. Na surga na aya wara anu mga tawa mapapadala maro. Na daabaw nakapatay. Dito yung pamana kapatay tanong asiid na imini panagipuon ko amatan wa Adam agusto Hawa. Dan tanong manutul sa makampat sangkot wa kini po niya nakiran. Nagutan o gusumbaga so pakay sa tanong. Kaan tanong kato kawi agiyang kaya kiad nang kaya kapatay. Waniya adin wallahu ta'ala su Adam agusto Hawa sa iko surga. Nabigan siran wallahu ta'ala sa warning adilan na penggulaulaan. Ayaw ito upama na mga warning adilan na penggulaulaan na yang ito atig wallahu ta'ala ubakan o pamana pagubay sa isagyang kaya kayo kamabalui kanu mga tawa mga dalin mga tawa miya nga lalapis miya nga lulugi. Madidi, nasabab ko iblis aayak pagpanamanamaran yan na anda manay madaklami telunian ko mga wata-wadam sa iku naraka jahanam. Kainus sa kanya na miyado sa iku bilang-bilangan ng mga malaika. Kaaya manapakasal na sa iblis na padis kanya na sa iku mga malaikat. Nasabab ko pa mana kaya supakyan namin baluya iblis amia tepede sa iku limu wallahu ta'ala. Na so kaya tepedian ko limu wala aming gulalan sa iku pa mana Adam sangko tu ada niya nung nakasududi na ini supaya membuat taman sa kapakatitindagian. Oy, taman sa kapakatitindagu dunia na pembinasaan yan din sumbuat anu Nabiullah Adam. Madidi, napika na kanan niya nalalag. So, Adam, nakagiya dan yan din magaga na ayap mana upama napika na kanan niya nalalag na so Hawa. Sige na iman to namiyatang kada makapembelag kanu agusto Adam. Kadini ukatawan na swallahu ta'ala na adna inadniyan as dunia. Agiyang kana na inadniyan na daro a dunia na daru sakmin wa ikhtibar wa bala. Darpa asakit, darpa awid akal, darpa atiuba, darpa upamana pagiksamin nun sa manusia. Nagiyang kaya inadin wallahu ta'ala a dunia darpa asakit, darpa upamana awid akal, darpa iksamin, darpa upamana marsik na inu kanu dipegakana wallahu ta'ala si isagiang kaya kayo kakagia upung kanu si imakakan na ketetap kanu sang kaya surga kaaya ngaranang kana na sajaratul khuld na sumranaw niyan na kayo watatap ayamana tigu iblis na umakakang kanu si ina ketetap kanu sang kaya surga sadi kanu pekadiu madidi so Adam na aya dina kekepitan yan nagyang kutwa katir wallahu ta'ala sa uba kanu puko bay si isagyang kaya kayo kama binasa kanu nakagiya dan yan magagana ayap manasimwan yan na si karuman yan sige na hay bay sakana malam makakanu ang mga bay matalaw kanu sa kagedam nagutalaw kanu sa masakit na malong ka man po pandapati o pamakabakanu din matago sa dunia ay na apa sang kaaginawang ka aapi at tigiyan subu sudaro dupa ka swadam na iya ruminito galin na asara di ka madasang ka iya surga ada abaw na widakan madidi na ini gagata din tuwara rebu Hawa na tigiyan ako ada maamay ka baka di pagiw na so napagapas na ginawang nakiunu tanu Adam nagiung ko to ataman sa miya kakansiran jang utas sajaratul khuld so kaya pakakaniran nun apunir ka tantanway ka sarbu ka kasawa nang utapakai si tanu kaki so kaya pakakaniran nun na tigwallahu ta'ala iman to nakagiya sumiyo pakakanu na kelabuso na kan sa kanu paganay au pamana piyaki tapangangkiran wallahu ta'ala awid akal kakagiya katakusinan sa nga dunia na paganay roon na awid akal
Napi akan belagi siran wallahu ta'ala anderudupa. Seiku sul dumia kan nama puluh ragun nada siran di nama kapagilay ke rumah. Ino tu mapenggulaw lang utakam belagun anderudupa. Nakagi awar anang gaya dunia. Agi utu dini upamana puunan asun derudupa ana api dilan di ikang ginawa ina makapang belag siran. Saya na sangkot wa pagampaganaya kapaka surangiran salanangan. Namin ni betadun dinatak asiran na tunganay siran na diing ginawa yan derudupa. Aswada magusto hawa. Nasabab ko kaya pakasopakiran salalangan. Napiakan belag siran wallahu ta'ala. Saya kusul dumiakan nama puluragun ada siran dina pakapagilaya. Kedua ini berkairan Allah eksamin. Seisang utara ketakbiran sang ayat dunia. Napiaki luas kiran sunditar niran ko surga. Samia tagusiran sang ayat dunia awas-awas sesiran. Bersiram bu upamana miana pengesama ngarauna kayu. Sukia takbiran seisagi yang kaya dunia. Nati wallahu ta'ala iman tu. Namia tang kedemia kalabusukan usang kaya dunia. Nasa susunaya kalabusu ada apa itaunya. Nanda kan utun apa itaunya. Da apa itaunya na kalabusu. Na anda mana ya yuki takapakaliutan uti. Kagi da katawan tanu apa itaunya. Nanto na supakai sitan kagi inu tanwaya agu tanu pupumatay. Nagiyo tu isembagu Islam. Pupumatay tanu ka antanu makaliw. Sagiang kaya kalabusu ada apa itaunya. Oh. Sama nutu. Natakin uba agiang kaya kapatay na kenapa pihak kamu mesa? Naguk kenapa ini pihak kalak-kalak. Kaaya bisa upamana kiat na sang kaya kapatay na anta makaliw ko kakakalabusuan na kata adar pa masimpit. Na anto na panigatiru ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigyan na ma sabahtu khurujil mu'min min ad-dunya illa mislu khurudhi sibi min batni ummihi. Dat natigyan na kiibaratan na kana sa kapya. Kumumin, kau kapakaliw niyan, kakaganatin niyan sang kaya dunia. Inunta na lagi di sa kapya. Agyang kutua may ito awata, sang kutua kapakaliw niyan, sang kutua tiyan ina yan. Akin itugalin niyan sang kaya dunia. Nagyuti kaya pakapya ginawa mu'min, sang kutua pa man kakaganatin niyan sang kaya dunia. Kamalong ako na pupandapati ang utama kakalabuso. Na nasunggaw na sa persuan na tika, pakapipi ang kaginawang ka, kainsala na di na makapiragawi iman itong napakaliw ka. Kailangan ang utama pipirso ka, makapiat na ginawa niyan. Nalangwa na bulayo ka yan, raw na palayan yan din na di panunutulanan sa prilila itano. Kaya man na niyan na mag-anak ko din na tigyan na makaliw. Wah. Yan na ni katago, abubaya ko, mu'min ko kapakaliw niyan sa isang kaya dunia. Okay, nagyan nga maranaw. Nadingaw na maputero mag-angad. Mag-angad na matay kamata na da tumangata mo kaya na sa ipkenduriya. Balagi do Fatima. Sa isagi ang utakia patayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na didanga ano Fatima apengguraw. Sanguto din yan di kasakaratal maut. Na tiyaluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na ya Fatima na pakapipi ang katigyan na ginawang ka yang kaya pamana subuhan rakan wallahu ta'ala nasir kanok manamindun. Na penginsan anakan rakatigi na uban yung dereno ng suwagama. Na sukyan na gawin Fatima na miya kaguro katama kau. Kami ni awid yan na akal, ami ada si bapak yan na sira ni pagilayanan ko agama. Madidi, kagi adit ng gawa nga nagkumuraw na kaya pa ipmanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inatong yan, tigyan na di ka pengguraw. Pakapipi ang kaaginawang ka, kasakad ni pagam-paganaya pagkasunurakan ko mga pamilya ko. Pakay pagam-paganaya putay ko mga pamilya ko. Nasudi na suki alo yan yan ko Fatima. Na miyailay niya na miya kalanga sa subuntalo Fatima. Sakiatang kadiyan sa mag-anak kakaganatin niyan ako dunia na mag-anak kakataling umaanian ko akhirat. Nagyang nga maranaw, putiro na kaun. Apakapipi ang aginaw nga kasakay pagkasunurakan. Murakan ako di ganyan tuwapan. Huwa. Igida namin atay na malunga tirwa sang utap diyan na tiga na inu ka
Tungan ikat namia kalalai awidakar na pangmintan ubo din na sakay makasunoon sa magan. Amata ang wala ka kararangitan. Ito apa kaniya. Sabab sa dinia nagkabubayan ba makada madasang nga dinia. Diyo to isang bagagyang kuta pa kayo sa tanong kagya. Apa pamatay tanong ka an tanong makaliw sang kaya kalabuswa kakalabusuan na kita no. Ikadua sembag tanong. Na inu inada nagyang kaya kapatay kakagia sumia pagamal tanong sang kaya dunia na diga parui berkatano si ibugan. Nga inu na pendapatin yuman ang kutua yang kutua salakad apa kidap uka sang kutua kasungga sa masjid na umani salakad ruuna satimana khasana na upama kapaki ilain raka wala ang unta satimana hasana na khairu mina dunia wa mapiha. Yang kutua umani salakad ruwa ipsungga sa masjid na tomo adisu dunia arak sutaguyen. Na dika parui berkatanu si ipala dinelangun sangaya dunia kadir dika min sangaya dunia. Na ayah ka keparunian umani sana sukia rasa inian kuamalian na ayah ka ketarutupan yan nun sa kakakuan yan nun sa kompleto na makaukit sa kapatay karurun kibagay sa alungan amori. Kakagay di nun kibagay sangaya dunia. Kati subuso sa timana subhanallah amia balesyan na tagun sangaya dunia na amia penuh angaya dunia. Na anda mana kakakuan yan ko mga pedamalian. Kagaya sa timana subhanallah na amia kapenuh ku dunia. Diyo tuwi sabab mi ada na suka patay ka an ka matarutop so ngani na miya pantering ka sa isagiyang kaya dunia. Yang kaya kapatay na si kumya nga una amasa na adna sakata wabai ako miyun sulta sa iko safi. Tigian ko safi iya batigin da sekreto o Islam ay gira amyatay so pamilyata tanu diniway ga mga sekreto ini sa iku agama. Batigin da sekreto sa iku agama ay gira amyatay so karumata watata pagarita lokasta na unggulaw laata na patatagin na pantanto na yung mga ulaw laang utamyatay ta. Anati ko sa fiya din. At natigin na kapakayang gulaw-laan ka, asad na sa kabaya ka, amya taya luluta ka, karumang ka sa pagaring asawata ka, na asar kang gulaw-laan na kayang inaptatagin na panakat. Madidi na, tigyan mo ta sa katawalok sa bubay, aantong na uno natigin. Natigyan na amay ka magabi, na pigo ka, suti ka tigyan ng piya-piya. Na makapigo ka, amasuti ginawang ka, na aya sulutang ka anditar na ka na sunditar na aya katawing ka na kaya sukatang ka na halan. Na aya nga tigyan na suluta. Na say ko kalauki sa gawin na panambayang ka sa tahajud. Nagyang utakap panambayang ka sa tahajud na amay ka ndua ka na pangamiyang ka kwallaw tala pakiilay niyan raka ang utwa kabaya ka amya taya luluta ka amay lain ka. Na jikr ka, mana jikr nang utwa ka pinasbih ka. O di ka pembetiya sa Quran na pinasbih ka. Sa panaman na maring ka, igiyang kutwa ka pinasbih ka, na daakar ndaan ka sa si ika din turugas ang kutwa ka penjikr ka. Di na madaglap ka tunun. Laboron niya ka na mga tabligi gila. Madaglap kaila nga din jikr na siya din beturugas ang utwa ka untuk dia. Asar ka kenapa kami niga? Aku kenapa karenda na tiurug ka sangut wadi nga di ka panasbih. Na sadin sa mapipikir karu apte tagi na penakana pekailir kad wallah sadinian rakap dilunganan. Madi dinagiang kutwa sakatawalok sa bubay. Na milay niya nagiang kutwa watayan abagwa tau amiatay. Ami sesembur sang kutwa kadegamiya karabura bunga kadeg. Na ayami pagpadayan na mga tao na miliw na kadaklian na mga tao. Ami sa sembur silang sangut apoy. Madidi, na aya din ninipa ka na wangkut waluk sa bubay, akapakilayan yan sangkut awata yan na bagwitaw. Akapagawi dito ng kutwa kadagay ipupana liutuan yan sa kawang-kawangan. Na uman na matago sa kawang, napupok ng mga malaikat, abas to na maulugup man sangkut aw paman amya karabura bunga kadagay.
Na sukailaw na giyang utalong na miya kasi daw gumuraw na yan dininipakan na. Kagiya mapita na kumiya ba kabalaga sa iku safi. Tigiya na penutulan akan saka. Tiku safi yan to na. Na tigiya na suwata akan na pipenunakan raka. Na may layak na tigiya na may sasembur kumiya karabu-rabu nga kadag. Na ayat tigiya na padiyan na mga tao na miliw na kadaglian na mga tao. Na palayasiran din na pendilaan ng kutwa miya karabu-rabu nga apoy. Na kaya segeda no safi iya giyang kutalok sa bubay. Sa isang kutaw pamana kapanggura ukian. Sang kutaw pamana kada kapakatar to pang kutaw tayo na bagwitaw sa ama. Kagiya mamakapira gawin na pinggulaw to safi kapagilay niyan. Na pita tagi na pamambu safi. Amia kau mau na mia katai ta ida ya ipun din aku kiad non wallahu taala na danian dino to mai la ya bunta lama pi apara. Na sialam yang susafi na pi akan dudian untuk salam. Tigin na hai imam, katawan aku enggak tigin. Ana tigin na wallahi kadit na mi la ya kana bunta la baini lagi. Sakapi aki bebetadang kaya paraska. Antum na akatigu safi baka malaikat to di na baka mi didari. Na tigin na kena. Bangka di ketu si suluk sabu bayas sumiyong raka. Nati ko sa piap ketu sanakan. Nati kinagiyang ko talok sabu bay. Ako miyon sultar ka. Nagitwa tigin suin akan. Nati kinay no kay ni pakaliw. Ayat tigina kilayar kay ina ka. Nami sesembur ka sang kutwa kadigamiya karabura-bunga padekaw na mga tao ng gipu na kadaklian. Naino kay ni. Aday niya lakaw raka tutung. Natigian ay naman, ayam yaw lawlay niya tigian. Na adna sumiyagad asalih. Ayam ana asalih. Nagyang kutuaw pa man na mapiyayaman. Da mapeteruyan ay pagkarata ginawang ka, ipapamadu padua puso ka. Di niya na panggulaulaan ay baka niya na maaniaya. Aya di niya diinggalabakan na mga simba sa ikwallahu ta'ala. Nagyuti pembetuan sa salih. Adna tigian na miya kau maasalih. Na dumi ke tigian sangkuta mga kubur. Na miya nagian nanda tigian ang kutua guru kami siya di dalam. Anggota mga kubur. Kasa kami na tigian na siring-siringan na pale din na kumakarabang kuto pa man mga kuburan. Kadad namin isemburu na mapiyaman. Na gua tigian nakatagwi sa gagawa giyang kutua salih na gunia na puro na limanian. Na mindua. Na ayang kaya tabuan niya na uras na suuras sa ibabagay wala kung sulod salungan. Aad na ibabagay rin wala. Umanpit ugawi na ad na salungan rawa ibabagay wala. Aad na tatago uno na isakaw rasa sa din sa pengenin ka na tatarimaan wallahu ta'ala. Timbang suto mga ulama na si ikon kuwalungan na Jumaat. Na si isang uta alungan na Jumaat na adna misas sanggay roa isa kauras. Agiang uta isa kauras na uwayang kamatalabuk. Na sa din na sa pupengenin karoon na pale din di pa kapembelingan wala na pala niyang terima. Naguat digiyan na tapanay. Nagupang ni wallahu ta'ala sa manibri kami sa isang kutwa siksa. Sang kutwa mga kubur. Naguat digiyan tarima wala na pala kami niyan din miya pardun. Pala kami din na tigiyan miya dahil sang kutwa kapsiksa kami. Iman tuwa tigyan na gigay sungakan raka. Panutulang kakuin akan. Adi niya napakawida akalian. So sa katawa tigyan na salih na miya pakada kami niya na sangkuta pitamanan na amapit na nakasiksaan nami. Sabab sangkuta pang niya na tiyarima wallahu ta'ala. Diyuto iya patut man sa ikaw pa man na mapapantag. Diyan nga iya kapapatay. Na aya man na patut. Na aya pupakalaan. O kagaganatan sa gaya dunia na langon mga pangni sa iku Allah Ta'ala. Kau ba kalo-kalo ng kuto, auras, ama papanto at tatariman wala ang uta mga dua, na ron may pantag so pangni o karumanian, mga watayan, mga pagarinian, na uron may pantag, na miya pakalibring ka agyang gutam yatay nga sa isang utaw pa man, pite man na kapakadapanan. Kamalo niyo man na pamimikiran na, ay akatero no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumiyatay na lagi dumaagad sa kaludan. Naiira at nawatata sa abrod.
Agiang utawata ka sa abrod na kaya surat tangan yan. Sige na ama na imanto na mapipiya ginawa ko na ipagisa kan raka no sano mapipiya ginawa niyo. Nakataya sumagato sa dalara pakawitakan raka. Sa tiruang kaki na pakapipiya niya na ginawa niya nakasukalaan si inapakuri. Na ilang agiang utama nga lukos siya nakapiya udad na matauro no ba't yung lugan sa dalara. Ay nang inubawan la kama magatos nakili-dili diyan sang uto asiran dita siring-siringan. Kaya sige na utawatakan na miya kaulugup man. Napakaurian niyan ko surat yan, naso kung sumalaon, napakauri. Banda-bandi nagyang ay mga pananay haji, naroon yan napakawitan. Napandapati nga man ang uto. Na kurang suamalian. Tigwalaw tala ko mga malaikat, awitan niyo si ikunaraka, naguniw ro na seksa agyang gana na mama. Na inuitiran si ikunaraka Jahannam. Na siniksa ro sang utanaraka Jahannam. Nakagya pasiksan ro na mga malaikat aswara. Ama kapupuon sa ikwaras. Ayaw to aswara na tigin na ya malaikati irfa dhunuba abdi. Na may pusigaw kun sa mga malaikat sa iku pamananaraka Jahannam. Kaaya man nagyang kuto at tawad-tawag nagyang kuto makapupuon sa nguta aras. Na tigin na hay mga malaikat. Hay mga malaikat akan na ganakaniw. Tapalak niyo kapsiksaan niyo sa giyang kana na uripanak. Na miya busigaw sa mga malaikat kamiya mamasasiran wanto na imiyang galabagyan na mapya. At tinimbang sa mga amalian na upamana datuon sa mga amalian na mga pipiya. Nagyuti kaya pa kanaraka yan. Na uriyan niya na inabadi ng gana ka nakasiksaon. Na miya tiro mga malaikat. At tigilan na iya ala na antunaw ni amal amiyang pagamalian. Agua itir kena kapisiksaon. Natikun wallahu ta'ala. Aya malaikati arfa dunuba abdi fa inni astahi an uaddiba wa waladuhu yazkuru ismi. Maluniw manai tagu isa arga agyang gaya kalayan arga sa ikumiyatay. Tigwallahu ta'ala kung mga malaikat yan na iman to na miyapasad. Tapalakan niyo din ang kana nakapsiksaan niyo sa kana na uripanak. Tigo mga malaikat tanggay no kanto na imiyang galapagyan. Na tigiyan na adna minigan na tiyan na wata yan